nay nangutanan ako. Unsa daw pagkaibaw nimo nga swerte ka sa imong asawa? Okay? Kini, paminaw mong maayo. Swerte ka sa imong asawa kung ang imong asawa dili yaw-yawan. Dili bungangira. Dili ka sigig awayon, dili ka sigig suguon. Kung mulakaw ka, kauban ang imong mga barkada na by birthday party or kung nakay trabaho diha, dugay ka makauli kay after sa work na pa mo yung mga gigs diha, suroy-suroy pa mo, magtagay-tagay pa mo, uli na ka, pwede ka kadlawnan, dili gihapon ka yaw-yawan, dili ka bungangaan, inigmatanin mo sa buntan, dili ka pukawon o kasaba, dili ka sugo-sugoon nga palaba, padungag, pabugha, kanang wala yung may tibo lang imong asawa. Swerte ka kaayo kung ingon ana imong asawa. Manang kung gusto ka may imong swerte sa imong kinabuhi,